Ang ikatulo natong gituhuan nga ang bunyag ug ang ordinasyon usara gyud na. Usara ug mao nay ato ang sundon tungod kay mao man ay nahitabo. Mao man ay gibuhat ni Hesus, di ba? Hingadto man siya didto sa suba sa Jordan aron iyang dawaton ang iyang bunyag gikan ni Juan. Anya unsa may nahitabo adto pagkahuman sa iyang bunyag, ming adto na si Hesus. Nagampo siya, nagbuasa dito sa disyerto. Na pagkahuman di adto, itental pa man siya siyawa niya kahuman ato, ming sugod gyud siya dayon sa iyang ministro, pagpangalagad nga mao ang pag-ayo sa mga masakiton, mao ang pagpanudlo sa mga katawhan mahitungod sa gingharian sa langit, mahitungod sa Ginoo, unsaon pagluwas sa ato ang kaugalingon, unsaon ato pagbalik ngadto sa gingharian aron makasulod ta sa gingharian sa langit. Mao ni bunyag sa ato pang bunyag, ordinasyon pudto sa iyang pagkapari, pagkaprofeta ug pagkahari. Mao ni ato ang sundugon nga bunyag ug ordinasyon usara na. Nya unsaon man ang mga bata nga di pa man na sila makasabot, unsaon man nato na nga di pa man na mahimog bunyaga nato na at the same time ordinasyon, dili na bunyag na siya nga presentasyon atong ihalad ang ato ang mga anak ngadto sa Ginoo. Sukad pa bisan pag naapa na sa tiyan, iapil na nato na sa ato mga pag-ampo nga ato ang anak, labi na gyud ini katawo nila, maghinahinan na sila kadako, labi na gyud og teenager na or sana diya kay mo kamauna mo lales, kamauna mo suko. Wag kinahanglan sa nag-atong mga pag-ampo. Mao na nga ang presentation si Jesus gipresentar po, di ba, gihalad ni Maria ni Jose dito sa templo. Katong ila adto is once a year man to gikinahanglan nila, kay layo umpod kaayo tong iyang lugar. Pero para na ho ang gipasabot yun adto nga kada minuto, kada adlaw yun na natong ihalad ang ato ang mga anak ngadto sa Ginoo, pinaagi sa ato ang mga pag-ampo. Mao na bunyag o presentasyon or halad. Dili na lang kuan, dili na yung kasara ng bunyag, kanunay na. Hasta ang bunyag sa presentasyon, bunyag bisan pag mo-ordain po, ordinahan ta, ato gyapon ang i-renew nga ato ang commitment kada adlaw, dili lang nang once a year, kada adlaw. So mao na ni ang kuan nato, pinaka-importanteng punto kung maghisgot ag bunyag. Duha kasangad na bunyag sa presentasyon, bunyag sa ordinasyon. Mao ni ato ang sundugon. Kung unsay nahitabo ni Jesus, unsay gibuhat ni Jesus, mao ni ato ang buhaton, di ta maglain og ato. So tuo ba ka di ana? Bag-o ni kuan pagtulunan. Mao ni ato ang pamalandungan aron nato ni masabtan. Kinahanglan nato sangpiton ang lamdag sa Espiritu Santo aron ta makatubgad kung unsa gyud ang angayan natong tuhuan, kung unsa gyud ang angayan natong kanabang lauman. Siyempre wa gyud lain kundili ang ato ang Ginoong Hesukristo. Unsa iyang gibuhat, maoy ato ang sundugon, buhaton kung gusto ta nga mamahimo niya nga disipulo, alagad, sumusunod, pinaagi sa bunyag, sa presentasyon o sa ordinasyon.